Dili laayon ng usa ka pasahero nga mosakay sa bagong unit sa Metro Shuttle Bus nga unang mibiyahe gikan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange kon PITX paingon sa Davao City kaysa sulod pa lang sa bus na kini TV monitor ug CCTV. Niadtong Miyerkules Hunyo 15, gisugdan na ang biyahe sa bus nga dunay Manila-Davao nga ruta. Kini human gilunsad sa LTFRB, LTO ug PITX ang biyahe sa bagong ruta. Tulok ka adlaw ug duha ka gabi ang travel time sa bus. 3,680 pesos ang pliti. Isip promo, mihatag og 50% nga diskwento sa plitihan sa ilang mga pasahero ang Davao Metro Shuttle Corporation sa mga misakay sa unang biyahe niini niadtong Miyerkules. Gilauman nga moabot dinhi sa Davao City Overland Transport Terminal ang unang biyahe sa bus gikan sa kauluhan ug adlaw Sabado. Sa pagkakaroon namang preparation, okay. Nakaset na natanan. Ginapaning kamutan sa among management nga makapalarga mi karong pizza 20 og isa ka bus. Bali murag dry run alas 2 sa hapon. Sa Lunes, Hunyo 20, gikatakdang ilunsad dinhi sa Davao City Overland Transport Terminal ang Davao-Manila nga biyahe. Busa karon pa lang, nangandam na ang dikot alang niini. Bisan pa man nga taas-taas ang adlaw sa biyahe sa bus, gikan sa Manila hangtod Davao City o vice versa, gikalipay gihapon kini sa pipila ka mga Davaoenyo. Salamat jud kaayo. Kay dili na mi sakay eroplano, mahal kay eroplano. So okay ba si mobile na? Oo, okay lang. Dili ba hassle para sa mo ha? Dili po. Katulad man siya kaadlaw daw ang biyahe. Bahala na basta kay. Ang eroplano dali lang hinoon jud pero mahal lang. Pasalamat po sir dako kay dako katabang term sa pamasahe pod. Karong Hunyo 20, 2022, mularga sab ang unang biyahe sa bus gikan Davao City Overland Transport Terminal kundikot padulong sa Manila. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.